Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait sa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkan sa mga una-una ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron nagtao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted by the streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. Not so the wicked. They are like chaff that the wind blows away. Therefore the wicked will not stand in the judgment, nor sinners in this assembly of the righteous. For the Lord watches over the way of the righteous, but the way of the wicked will perish. Do not boast about tomorrow, for you do not know what a day may bring forth. Life is a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Job said, "Naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord. Lord, make me to know my end, and what is the measure of my days. One life for Christ is all I have. One life for him so dear. One life for doing all I can with every passing year. It's not how long you live that counts, but how you live. He who has my word, let him speak my word faithfully. Speak, for your servant hears. The Lord on high is mightier than the mighty waves of the sea. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, saith the Lord." So then, just as you receive Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Sa dili pa kita padayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan nga atong pagpangandam sa atong kaugalingon. Kung ikaw sa ka magtotoo, gimanduan ka diya sa 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala, wala pa'y kalwasan. Gidapit ka sa paggamit niya ng imong kabubuton sa paghimog desisyon, sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong personal nga manluluwas, o garon ikaw magkasalmot na usab ning atong pagabuhaton sud sa pipila ka mga minuto nining atong pagtuon sa pulong sa Dios through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Busa sa hilom, mag-andam kita sa atong kaugalingon. Magampo ta, bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nas tanan sa imong lugway sa among kinabuhi hangtod ni gayon na imo pa kaming gipabuhi, nagaginawa pa kami, askil ang among panglawas, lantip ang among pangisip, kining tanan gumikan lawang sa imong kaluoy, gugma,
grasya o sa imong kortesiya kay tanan dili kami takos. We don't deserve it, we don't earn it nor work for it. Musa salamat o Dios ni ining tanan nga among pagdawaton ang imong kamatuoran pinagi sa paghahom sa Espiritu Santo kanamo. Kay tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw na usab kaninyong tanan nga mga kaigsuonan, mga kahigalaan nga nagasunod ning atong Bible study through the YouTube o uwas ning ministry. Salamat sa inyong pagpakiguban o inaot nga magtutok gayud kita, magapunting sa atong una-una ngari sa atong paghisgutan nining adlaw. Pinaagi sa lihok paghahom sa Espiritu Santo kanato. Kay kung wala ang Espiritu Santo, dili kita makakat-on, di kita makasabot nining atong paghisgutan. Okay? So, andam ka na. Karon padayon kita. Ang atong uluhan sa atong dandan, mauman ang God's 10 problem-solving devices for believers. Alang sa mga magtutuo kining atong paghisgutan o ginahisgutan sa pipila na ka-session nga God's 10 problem-solving devices for all believers. Alang ni kanatong tanan nga mga magtutuo. Okay? Now, as a review na pod, ato na maghisgutan nga mauman ang atong tumong nga mahimong winners as believers dinhi ning atong present life niining kalibutan nga nagkinabuhi pa kita o ang plano sa Dios gihanay na niya kinis kaniya itong wapang tanan. Wapag yun ang tanan. O nakita niya through the corridor of time nga ang tao wa may lain laging pagdangatan gumikan sa iyang kahimtang nahimulag na siya sa Dios gumikan sa gibuhat sa una natong mga ginikanan si Adan ug si Iba. Misupil man sila sa ginadili sa Dios ug didto nalaglag sila ug kita kay mga kaliwat man nila na pahiran ug naangin kita busa nahimulag kita sa Dios. Roma 3:23 all have sinned, ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. All have sinned and come short of the glory of God. So, ang Dios nagahimo og paagi nga kita may balik ngadto kaniya, ma-reconcile ngadto kaniya. Pinaagi lamang sa iyang paagi. Ang iyang paagi ra mao'y hingpit. His way is the only perfect way. Nga mao ang pagtuo diha kang Kristo ingon nga manluluwas. Only by faith alone in Christ alone. Mao kanay bugtong the only way to get back into our relationship to God. Mora. That's the only way. O kanang iyang bugtong anak ng gipadala, mao kanay gasa sa Dios. Gasa. Now, wa may metabo sa gasa kundi ni budawaton, di ba? It's either you accept or you reject. Mo nang gipagamit sa Dios atong volition, atong free will, modawat ba kita o mosalikway. We are free to choose. In other words, it's a matter of choice. Natay kapilian. So, ang Dios naghatag og stimulus nga atong tuuan si Ginoong Hesukristo. O God wants us to respond to it, not react. Respond with positive attitude. Okay? Pag ingon natong mudawat ko, then imong gigamit ang
positive pole sa imong volition, sa imong free will. Kay duha mangod ka poles ang atong kabubuton, negative pole and positive pole. Ang negative pole mo ay nagaingon og dili ko mutuo, dili ko mudawat. Apan ang positive pole mo kanang paingon mo, oo mutuo ko, akong dawaton. See? So papilion ta sa Dios niya na unsay atong gamiton. So human na to tubaga o musanong ta niya ng maong stimulus, then naay resulta. Kay gabasihan na to kini sa Juan 3:36 nga nagaingon sa in English, he who believes in the Son, the Lord Jesus Christ, has life. Life is eternal life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Kanang wrath is the lake of fire. Ang kasuko sa Dios magapabilin diha kaniya. So mo kana ang stimulus. So ana nimo naibaw naman kag paggamit nimo positive pole unsa when you believe in Christ alone as your Savior, then you are saved. See, you are justified. You are namatarong. Okay? Namatarong ka na. Apan kung imong isalikway, dili ka mutuo kang Ginoong Jesucristo, na ibaw ka sa sangputanan. The result is lake of fire or condemnation. Okay? So, papilion lagi ta. So, humana to, gamita ka na itong kabubuton na mga resulta. O karon anto tas positive volition nga magigamit. Mituo ka. Midawat ka kang Ginoong Jesucristo. Kay sa imong pagdawat kaniya, imong gidawat katong iyang gibuhat dito sa cross. Nga siya ra ang manluluwas. Okay? Unsay nakakwalifikar o what qualified the Lord Jesus Christ to be the Savior, to be the Redeemer. Mao kini ang mga butang nga iyang natuman. Wala siya ay Adam's original sin. Wa. Ikaduha, wa siya ay old signature. Wala siya ay kinaiyang makasasala. Okay? Kaya nataw man siya nga birhen. Gipagkatao siya, nahimugso siya sa birhen, virgin birth. So wa siya ay kinaiyang makasasala. Ang ikatulo, wa siya makabuhat og kinagamyang sala, bisag usa, wala. He had not committed any personal sin. Samtang din pa siya sa yuta. Okay? Sa iyang pagkatao. Okay? Kaya duha man ka kinaiya ang si Ginoong Jesucristo nga iyang gipanag-iya. Nature of man, 100%, and nature of God, 100%. Mao ka na ginganlan sa hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. Okay? So mao na to, ikatulo, wa siya makasalak, be sa gamay. Ikaupat, siya lang ang sakop sa kaliwatan sa tao nga hingpit. He was the only perfect member of the human race. O gawas pa niya na nag-iya, siya rin na nag-iya og unsa hingpit nga magpagkamatarong sa Dios. So akong balikon, these are the things that made Christ, our Lord, qualified to be the Savior, the Redeemer. Number one, he had no Adam's original sin. Number two, he had no old signature. Number three, he never committed a personal sin. Ikaupat, he was the only perfect member of the human race. And then, ikalima, he had perfect righteousness na nag-iya siya. Now, pangutana ka ng uban nga naas relihiyon nga kadtong ilang founder o nagtukod silang simbahan, okay, ilang pundok, ilang relihiyon, kung ang naba sila'y redeemer, naba sila'y manluluwas, ug na nag-iya ba nining lima nga itong isgutan.
You see? Kaya na mayla nga dili sila ang tinuod nga manluluwas. Si Ginoong Hesukristo lamang ang bugtong manluluwas. He is the only way to heaven. John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Acts 4:12, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Ana, unya, duha ra ka paagi pag-adto sa langit. Okay? Duha ka paagi either adto sa langit or sa impyerno. Mateo 7:13 o 14. Unsa gisulti? Matthew 7:13-14. Wide and easy is the gate that leads to destruction, and many are entering into it. But the road is narrow, and the way is hard that leads to life, eternal life. Only few find it. Unya, pa diya sa Hebreanon 9:27, it is appointed unto men once to die, and after this, the judgment. Okay? So, daghan pang mga bersikulo nga imong makutlo o imong pag yun. 2 Peter 3:9, unsa man na? Ang kabubuton sa Dios, okay? Unsay 2 Peter 3:9? God is not willing, dili siya buot, that any should perish, but that all should come to repentance. Repentance mo ka na ang unsa pag-usab sa imong pagtagad ngadto kang Ginoong Hesukristo. Kaniadto negatibo ka, wala nimo tagda, wala nimo dawata, wala nimo tuuhi, karon usba ang imong pagtagad. Change your attitude, change your mind. Mo nagiyon sa Griego nga pulong meta noeo. Meta means change, noeo mind. Change your mind. Okay? So mo ka na nga imo namang gidawat si Ginoong Hesukristo. Ingon nga imong personal nga manluluwas, then ikaw na imong mananaw. You became a winner because you have just won the strategic victory. So karon magtutuo ka na, mananaog ka na, suluban ka na sa pagkamatarong sa Dios, gihatagan ka ng eternal life, ang imungan suwat na dito sa Lamb's Book of Life that qualifies you to live with God in eternity in heaven. Unsa pa? Ikaw nahimo ng anak sa Dios. You became a child of God. Og nahimo po kang sakop sa harianong panimalay sa Dios, the royal family of God. Okay? Og uban pa nga mga kaayuhan, benepisyo nga imong nadawat human nimo tuuhi si Ginoong Hesukristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Okay? So karon luwas ka naman, believer ka naman, Kristohanon ka na. Okay? Luwas ka na. Luwas. Na kay kaluwasan. Di na matangtang. Ayaw na kalimti. Ang imong kaluwasan, dili na matangtang. Hangtod na sa kangturan. What God says, He means it. What He means, He says it. Magpagingon sa pulong sa Diyos, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Period. Ug dili na niya mabakwi. God is not an Indian giver. Ngayang bakwiyon. Nakaron. Tingali, mangutana ka. Oh, okay. Karon, luwas naman ko. Ug panitang makasa ko. Luwas gayapon. Tubag, luwas kaayo. Luwas ka na hangtod. Di na mapiktahan ng imong sala. May bawa ka ngano? Tanan imong sala. Gibayra na dito sa cross. Gilukat na ni Ginoong Hesukristo. So, ang sala, dili na isyu sa kaluwasan. Unsa may isyu gyud sa kaluwasan? Ang isyu mo si Ginoong Hesukristo. Jesus Christ is the issue in salvation, not sin.
na humana, nasulbad ng sala, ang kanang problema sa sala na humana. In the law of double jeopardy, naman na sa double jeopardy man na upan imo pagka hukman pagka si mong sa nga human naman ang hukmi. You see, it has been solved, it has been declared kanang dili ka guilty, you are now free. Okay, so mo na nga ang issue sa kaluwasan dili na sala kundi si Ginoong Jesucristo. What think ye of Christ? Nagkaron luwas ka naman. Okay? Unya, mao gito imong pangutana kung palitang mga sa di ba muwa itong kaluwasan? Di na. Kaya unsay gisulti sa Dios, mao na iyang tumanon. Di na na mausap. Unsay gisulti sa kanang unsay buti pasambot sa immutable, dili na mausap. Ang Dios mao ra gihapon kaniadto karon ug hangtod sa kangturan. Dili siya mausap. I am the Lord. I change not. Nanas pulong sa Dios. Iya gyud ang pulong. Di na siya mausap. Ngayon, unsa iyang gisulti, iya gyud ang tumanon. He keeps His word. So karon, kung magkasa ka, ang tingali mo yung sister yung ka, magkasa ko. Mura magdi ko atuon ang magkasa ko at tugyapong sa langit. Ang issue lagi sa kaluwasan, dili na sala. Nasulbad ng problema sa sala. Apan, okay, ato ra gud ning klarohon kay murag wa pagkaklaro niini. Nay duha ka pagbuhat nimo sala. Sawa pa ka maluwas kadto mga sala na papas na. Gusto? Sawa pa ka maluwas. Pagkaluwas nimo kadtong sala nimo past. Okay? Post na mo ang post o kaning wa pa ka maluwas. Okay? Apan sa naluwas ka na niya sige pa magkasala. Tungod kaniyang pamantasa kinaiyang magkasala, makasala magyunta. Kanang sala masulbad pinaagi sa paggamit sa 1 Juan 1:9. 1 John 1:9 sa gisulti. Ano na nato ning balik-balik. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, post-salvation sins na, post-salvation, human na ka maluwas. If we confess our sins, if we confess our post-salvation sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apa na ay kondisyon? If, kung imong, isugid, if we confess, apan di na mo isugid, di na mo ikumpisal, di na mo hinganlan, then, di ka mapasaylo. Unya na, gihapon ka naglunang sa mong sala, karon kay anak naman sa Dios, unsaon ka sa Dios, kung ka sa sala, uwa ni mo hinganli, uwa ni mo isugid, latuson ka, pagtunon ka sa Dios. Now, inigpanton sa Dios, tulo ni ang imong agian. 3 stages of divine discipline. Ang una, warning discipline. Pasidanaan ka sa Dios. Pahinumduman ba? Warning. Okay, may binisaya, warning. Okay, pasidaan man siguro ang binisaya. Okay, human ka pasidan human ka muagis pagpasidaan, ug di gihapon ka mo tuo, di ka mo sugid niya ng maong sala. Unsa, mahog na si kaduha, unsa may kaduha. Primero, pasidaan. Ikaduha, muraw, grabe-grabe na, intensive nga disiplina. Okay? Ug ang ikatulo, ug di gyud ka magpatuo, okay. Ingon ang Dios nga, wa naman kay pos.
di magyug ka mo to, di magyug ka mapusla na, useless ka naman yun, o naman kay naibawaan nga pulong nako, wa kalaman pakabana sa imong pagkaanak nako, okay? No, kuhaon ka na lang sa dili pa unta panahon nga sayo pagod pero imo mang tinuyuan. Okay? Maximum discipline. So akong balikon, the 3 stages of divine discipline. Divine, ha? Diyos nun nga pagpanton. Una, pasidaan, warning. Kaduha, intensive. Intensive, grabe na. Ang ikatulo, maximum. Mao ni gitawag og dying, unsa? Sin unto death. Sin unto death. Ang imong agian, imong atubangon. See? Mao na nga. Mao na itong bantayan. Kay kung dili kita mo sugid, mo hingalan, mo admit sa atong nabuhat ka mga sala, then God, wa matug ang Diyos. Pantunon gyud ka. Okay? Mao na nga pareha ra sa mga batang gagmay. Okay? O imong pasidanan og di mo tuo di unsa intensive. Nagkaron tingali o atong ihemplo kini kung pantunon nata sa Dios. Okay? Primero nagasalata. Nyawa na to tagdawa na to hinganlingan to sa Dios. Mo pasidanan ang Dios manuktok ba? Okay. Knocking or warning, knocking stage, matuktok ang Diyos, anak, balik diri sa ahong kiliran. Okay? Kanya di man ka mo patuo, malani mo panumbalinga, pasidaan, tingali, sakit-sakit pa sa mong tiyan. Okay? O niya, mangigo ka magpatuo, sunod na po nga intensive na. Unsa man ang intensive, tingali, ato lang nag-ihemplo, ha? Itingali, wanto kas doktor mo, ingon ang doktor nga, uy, naman kay cancer. Uy, di ba ka kuyawan na mo na ihemplo lang na to. Intensive naman. Nagkaroon di gyud ka gihapon mo patuo, musanong sa pahimangno sa Dios, pagpanton sa Dios, then ako ang nagyug ka. O nahingan lang o sin unto death. Nagkasabot ka ba? Are you following me sa akong i-explicar ni mo? Kini mga basic, mga sinugdanan ra ba ni? Ato lang niging lambas atong panumduman. Sumawa na ka na. Kaya ang mando gud sa Dios, human ka maluwas. Dili kay mabitaw ng uban mo ingon nga, luwas naman day ko. So, okay Dios, magkita lang tas langit. Uy, di man na mao pagiha. Wala ba matuog ang Dios? Kanunay ra ba nga bantay nato? Iya mga gatong, iya naman tang mga anak. So mao na nga, ang mando sa Dios human ka maluwas. Human nimo dawatas Ginoong Jesucristo ingon nga imong personal nga manluwas. Luwas ka naman. Ang sunod nga mando sa Dios mao ang 2 Pedro 3:18. 2 Peter 3:18. Unsay gisugo sa Dios. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Grow in grace and knowledge. Patubuon ta sa grasya o sa kahibalo. Unsa man ang kahibalo? Kaalam na, pinagi sa unsa. Unsa man ang, what is the process sa pag-grow in grace and knowledge? Pagtuon sa pulong sa Diyos. Kini atong gibuhat. Kasabot ka? Kini atong ginabuhat adlaw-adlaw. Bible study through the YouTube. Mao na ni. O dili magay kinila source o tinubdan. O magkumayog kinira. Nakadaghan nga mga sources. Pinaagi sa telebisyon, pinaagi sa naay mga sources
Okay, ako kang i-recommend na ay mga tinubdan gikan sa Biraka Church dito sa Houston, Texas. Di na nga itong mga material nagagikan dito. Na, okay, i-browse lang nimo diha. Na manggawas na ng mga different doctrines nga imo makatunan. Kini atong isgutan. Mura ni og riiko sa mga sources nga gipakalat na sabwag sa tibuok kalibutan. Tibuok kalibutan gud. This is global evangelism. Mao na nga wa kay ikapangulipas di ka moingon sa Dios. Wa man ko kadungog gani, wa may nagtudlo na kani usa ni ka sources. Na tun-i ang pulong sa Dios sa adlaw-adlaw nga pagi on a daily basis, dili sinimana, dili binuan, dili tinuig, daily basis aron kita makakat-on sa mga unsa paagi mga protocol sa Dios nga atong sundon aron kita mahimo mga mananaog nga mga magtotoo, believer, winner believers. Ug mao ni atong gitunan din tunan ang pulong sa Dios, apil na nining atong uluhan sa atong hisgutan taon-taon naman, God's 10 problem-solving devices. Mao ni atong sigig unsa balik-balik mo ni ang inculcation sinilsila ina kini. Wanay panahon oy. Time is running out. Nakadungog ka ba, fellow believer? Okay. Ang atong pagsunod na sa mando sa Dios nga dili naniwan na ni lingi-lingi pantayon tas pagsibog sunahan hangtod kuhaon na ta sa Dios pinagi sa rapture o kamatayos lawas ba, physical death, whatever comes first. Okay? Andam ta kanunay. Ang atong pag-andam dili kay ugmaon sa karon, right now. Mo bitaw nang gipabuhi ka pa, gagaginhawa ka pa, askil ka pa. Tungod kay ang Dios may plano sa imong kinabuhi. Kasabot ka, nakadungog ka. Na may plano ang Diyos sa imong kinabuhi. Wonderful plan ang Diyos. Kinanindutan ng iyang plano. Unsa man ay gisulti sa Jeremias 29:11, Jeremiah 29:11, akong basahon in English. For I know the plans that I have for you. Kinsa man you, ikaw magtotoo. If you are a believer, paminaw. For I know the plans, kining I ang Diyos. For I know the plans that I have for you, believer, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you, but to give you a hope and a future. Nagkakasabot na ay plano ang Diyos, oy. Dili ni mo matugkad kining unsa kanindot sa pulong sa Dios, kinaklaruhan, kinatinawan, o imo ra gyud nang ikaw ra gyud agad sa Dios. It's a matter of choice. Kung mo patuo ka, mo sanong ka, o magpositibo ka sa iyang mando, nining iyang pulong nga mao ang instruction manual sa Dios kanatong mga magtotoo, then kung musanong ka, di ka magmahay. Kay naani giandam ang Dios nga plano sa imong kinabuhi. Okay? Nindot. Ang iyang plano is the best and the highest. And in fact, ang iyang plano is a problem, kay kini nga itong isugutan, probleman. 10 problem-solving devices. God's plan is a problem identifier nga makaalinggat, matngon, problem anticipator. Mo anticipate nga naay suliran, naay problemang umabot. Gawas pa,
It is a problem preventor. Okay? Mo na pahunong pugong. Okay, I think that's the right Visayan word. Nga makapugong. O, gawas pa niya na, it is a problem solver. Preventor solver. It is a problem identifier, problem anticipator, problem preventor, and problem solver. Appeal na ni sa God's 10 problem-solving devices. Kaya padayon ta. Fulfilling the protocol plan of God nang ginahanglan og spiritual courage. Pinagi sa atong paggamit sa atong panghuna-una mental attitude of doctrinal courage under pressure. Kaya kita gud gaatubang mo dagdaghang mga pressure ni kalibutan na, di ba? Life is a struggle even as believers. Unya puno tag mga tension, mga stress, you see? Narabay prinsipyo diha nga adversity is inevitable but stress is optional. Kasabot ka? Ang adversity moabot man yun na sa matag usa ka tao, okay? Di mo na kalikayan. Adversity is inevitable. Dili na kalikayan. But stress is optional. Kaya ang tinuod ko, huwag mo nang define ng stress. Stress is what you do to yourself. Mga bito nang nakamukutlo ko kanang ingnon ta moto sa usa ka medical insurance. Di lang kumuhisgot apan nagaingon nindot kayo, very striking, touching parlance o message nga nagaingon. Train your mind, the body will follow. Ako nang gikutlo that is to quote, train your mind, the body will follow. Naagi katinuuran na. It's really true. Tinuod yun, ang imong una may magauna. Kamusunod naman ang imong lihok sa imong lawas. You see? So, karon naghisgot man ta taon-taon na may tungod ining pagkahadlukan. Okay? Fear. Now, mo lagi nang nagsigi ta kana ba nga tong kaniadto para gagmay patamurag na gani paghadlok na to ala na itiaw diha, di ba? Ning surop naman di sa tong naon na gagmay patahan tud karon na gyapon ning mga ning samot na imong paghadlukan nga dili man na moy kanang pulong sa Dios diha. Fear is sin. Kung ikaw mahadlok, kasala ka. You see? Nawa pa man gyud ta maghisgot og mga listahan sa mga sala, no? Ato ning tun-an tingali sa sunod natong pag-uban. Nindot kaning maong pagtuon, the study of sin. Ato ning paghisgutan. So, to fear is sin. Kung ikaw mahadlok, nakasala ka. Unsa may manghod o kahadlok? Unsa may manghod? Ibaw ka kung sa manghod? Kabalaka. Di ba? Kung masugod gani kang kabalaka, worry, mahagbong na, kung dili na ni musulbahon, sa madaling panahon, the earlier nimong pagsulbad, mahagbong nagkahadlok. Ibaw ka na? Now, unsay gisulti sa 1 John 4:18? 1 John 4:18. Ambrihin mong Biblia. Dali lang. Kay paspas man niya itong pag-isigot. 1 John 4:18. There is no fear in love, but perfect love drives out fear, because fear has to do with punishment. Now, gikinahanglan na itong paghigugma sa Diyos sa
paggamit nato sa ginganlag reciprocal love. Kaning reciprocal, di ba? Magkabasa sa butong reciprocal pag kanang baos, di ba? Okay. Nagahigugma ta sa Dios uban sa ginganlan ining reciprocal love tungod kay ang pulong sa Dios nagasulti man diya sa 1 John 4:19. Okay? Sunod nga bersikulo nagaingon, we love Him because He first loved us. Nagahigugma ta kaniya tungod kay siya man ang unang nahigugma kanato. So, gikinahanglan nato ang pagsandig kanunay, pagsalig kanunay sa tanan nga mga kinaiya sa Dios. Nanindong kabasa, napulo ka mga attributes sa in English. Mga kinaiya, inunlantos Visayan, mga kinaiya, essence or attributes sa Dios. Kanunay ito ning hisgutan, aron di na gyud nimo makalimtan. Una niini ang Dios hingpit nga unsa pagka magbubuot sa tanan, sovereignty. Okay? Siya ang otoridad sa tanan. Okay. Wa nay sama niya. Siya ra gyud ang hingpit, perfect sovereignty. Ikaduha, He is perfect righteousness. Hingpit nga pagkamatarong. Ikatulo, siya hingpit nga hustisya. Hingpit siya nga makiangayon. Walay unfairness sa Dios. Walay pihig-pihig ang Dios. Perfect justice. Ikaupat, siya gugma. Nakanang gugma diha. Kita god atong ragod nang isgutan ng gugma natong mga tao. Human love. Kita kung mahigugma, nanginahanglan tag object nga ito higugmaon. Osto? Object pa nandiyan. Tao, butang, o lugar. You see? The object may be a person, things, or places. So, nanginahanglan tag object ato magtumong. Okay? Apan ang gugma sa Diyos wa magkinahanglan tumong. He does not need an object. Kaya nga naman, siya mismo gugma. Kasabot ka? Wala manginahanglan kinsa pa yung gugma. Nagkaroon kay kita mga anak naman niya, ang iyang gugma mo, unsa? Mao lagi na paggamiton ta sa reciprocal love. Kay siya man ang unang nahigugma ka nato. So, atong kanang baslan ang iyang gugma pinagis paghigugma nato kaniya. Nagkasabot ka ba? Are you following me very well on this? Okay? So mo na ang ikaupat nga kinaiya sa Dios, gugma. Ikalima nga siya kinabuhing dayon, eternal life. Di na siya wa na'y pagkahuman ang kaning kinabuhi sa Dios. Eternal life. Okay? How long is eternity? Kung mangutana ko nimo, eternity is forever. Wa na na'y pagkahuman. Wa na'y kinutuban. Ad infinitum. Allah, hangtod na naskangturan. Ang kanang kinabuhian niya sa Dios, hangtod na dayo na. Ug kung imong tuhuan si Ginoong Jesucristo ingon nga imong personal nga manluwas, hatagan kaniya ng eternal life. Mao nang ikaw na pagkamatay, hangtod na kanang ihatag ang kinabuhi sa Dios. Unsa gisulti sa John 3:36? He who believes in the Son has life, eternal life na. But he who does not believe in the Son does not have eternal life, but the wrath of God. Kapungot sa Dios magapabilin diha kaniya nga wa mo tuo. Kay mao na ikalima. Ikauno mga kinaiya sa Dios ang iyang pagka-omnisyente. Unsa may omnisyente? Iyang pagkasayod sa tanan. Tanan wa agyoy wa may baway sa Dios.
tanan. Imong suliran. Naibawaan na wa pa gani ka matao. Tanan. Naibawaan na sa Dios. Omnisciente gud siya. Omni means all. Siente, knowledge. He is all knowledge, all-knowing ang Dios. Nasayod siya sa tanan. Naibaw siya kung sa may tabo ni kalibutan na, unsay may tabo nimo ugma, unsay dangatan nimo, simana gikan karon unsa tanan lagi naibawan sa Dios. Sunod, ikapito nga kinaiya sa Dios, ang iyang pagkalabawng makagagahom. Makagagahom siya sa tanan, labaw. Huwag makatupong. Huwag makapariho sa Dios. He is perfect unsa omnipotent, all powerful. Omni tanan, potente is unsa power, all powerful ang Dios. Huwag makalubig sa mga powerful na kalibutan na. Wala katawan na. He is the only all powerful God, mighty God. Moto ikapito, ikawaw. Unsa man ikawaw. Ang iyang pagka-omnipresente, ang iyang pagka-anaa sa tanang dapit. Bisa nga sa ang Diyos. Okay? Tuwa siya sa Pilipinas, tuwa sa New York, sa Amerika, sa Italia, tanan, India, Australia, sa tibuok, way suok ning kalibutan nga wa dito ang Dios. Omni presente. Tanan presente, all present. Ana siya sa tanang dapit. Ikawalo na ang kinaiya sa Dios. Siyam ang iyang dili na pagkausob. He is immutable. Wa na siya pagkausap. He is the same yesterday, today, and forever. Wa gyud kausaban ng Dios. Never will He na ipulong sa Dios diha. I, your God, change not. I never change. Ikasiyam na. Ang ikanapo, can you make a guess? Unsa ikanapo nga kinay sa Dios? Ikanapo, the 10th attribute of God is that He is the truth. Siya ang kamaturan. Hingpit ng kamaturan. Wa na sama niya ang kamaturan. Siya ragyod ang husto, tinuod, way sayop. Okay? Kay He is perfect truth. Kamaturan. Maning atong gipangtun-an ang iyang mga kinaiya sa Dios aron ato siyang mahigugma. You see? Once you study who and what God is, then na nakikatako sa paghigugma kaniya. Mao lagi itong atong gihemplo sa human kanang realm nga dili nimo mahigugma lagi ang tao ug wa nimo mailhi. Huwag kakailan niya, mo yung kada nahigugma lagi ko niya, manigingon nila love at first sight. Magkatawa man lang tana. Kung na kay doktrina, makatawa ka niya na. Kaya dili na, wa na masibo sa pulong sa Dios. Kaya di magyod na mahimo. Tingali, imong emosyon ra. Apa ng emosyon, di malagi ka una-una. Use your head. Use your mind. Okay? Kaya mabitan ng mahigugma ka, dili ka mo hikap sa imong dughan, duol sa imong kasing-kasing. I love you with all my heart. Dili na mao. Ang tinuod na kay ang love magagikan sa una-una. So yung I love you with all my heart, ari ka hikap sa imong sa imong agtang. I love you with all my agtang. Nga naa diha ang heart. Ang tinuod diha na ang heart. I love you with all my heart. Kasabot ka? You know what I mean? Okay, mo okay. So, if we love God
we know God. Tukma. Gusto. Now, once we have virtue love, okay, mao ni gikinahanglan nato. Virtue love. Now, once we have virtue love, wa na tay rason, wa na tay katarungan nga mahadlok pa. Nakadungog ka na. Wa na kay rason. Wa na kay katarungan nga mahadlok ka pa. Busa, we have to saturate our mind with Bible doctrine lagi. Punoon ang atong pangisip. Lukpon, kini saturate our mind with Bible doctrine aron kini mausab kini nga atong panguna-una sa atong right lobe to renovate the mentality of our right lobe. Now, having fear, di lang kay kini pag-insulto lagi sa Dios, kundi kini pagpasipala. Since having fear, parihara na imong gipakabakakon ang Dios. Basta, gipakabakakon nimo ang Dios. Kaya mag-ingon nga ay unsa sa 1 John 4:18 unsa toy dili no mo yang gipasabot nga wa tahatagi niya o unsa kahadlok espiritus kahadlok kundi unsa kalig-on diha o kaisog diha sa atong kalag. O kinimangkon lamang lagi sa diha nga kita nahiluna na sa grasya, nagapadayon kita sa pagtuon sa pulong sa Dios nga wa nay lugak-lugak, wa nay lingi-lingi, padayon kita aron kita magling-on gyud sa atong pagbarog diha sa kamatuoran. Okay? Mao lagi ni akong giingon nimo sinilsilay gyud. So kining pagkadukan, okay, having fear or insisting to fear, kini ilhanan kini nga naay kuwang diha kanimo ingon nga magtotoo. Naay kuwang sa imong espirituhanong pagkinabuhi. There is something lacking. Musa kay na pa may lacking lagi diha nimo, you have a very long way to go in life, in your spiritual life. Taas pagkapagalaktan. Now, kung kita mo surrender, mo throw in the towel, you give up, o dili ta mo padayon sa pagsibog sa unahan sa atong spiritual ng pagkinabuhi, then, unsa, we will wind up, we will end up nga disiplinahon ta sa Dios. Okay? Disiplinahon ta sa Dios, anak. Ewa man ta mo padayon sa iyang mando, pagsunod sa iyang mando. Atong hinumduman din that when we have fear, that means we have no faith. Kay at banggod sa fear is faith. Basta, it's either fear or faith. It's a matter of choice. A winner believer can equate living and dying, prosperity and adversity. He can equate. Ang usa ka magtutuo who is still afraid to die, daghan man yung mga magtutuo mahadlok pa mamatay. Kay mao lagi na fear of the unknown. Kaya mas laki bawas tinuod yun. O man nila ton ilaging kamatuoran. Okay? So a believer, kung balikon, a believer who is still afraid to die, kana timailan that he still has not reached sa spiritual adulthood sa iyang espirituhanong pagkinabuhi. O pa siya makadangat, o pa siya makaabot sa spiritual adulthood. Kaya ang kamatayon, okay, is the last thing in the world that should concern you. For you do not know the time, the manner of your death. You see? The time, the manner, the place of your death. Apan ang kamatayon sa usa ka magtotoo need not be a concern for him. Dili na.
Tungod kay ang iyang kinabuhi is in God's hands. See? Kinuptan ang atong kinabuhi. Now, you see, God respects our decision. Basta? Nagatahod ang Diyos sa atong desisyon nga himuon. But once we understand that there is no reason for us to fear death, o yun tayo ang ngayong kandukan, because God is in charge of our life, then there is no fear of death that would bother a believer's life. Huwag yun. Di yun na makahasol o maproblema ang kamatayon sa usa ka magtotoo. Kinahanglan hirumduman nato that God did not give us the spirit of fear but of love, of power, and a sound mind na 2 Timoteo 1:7. O ginumdumi pod kini nga kining gahom, kining gugma, kining sound mind, which is courage, biblical courage, kini angkon lamang, mapanag-iya lamang diya sa sod sa divine dynasty, operational divine dynasty, pinagis paggamit sa pulong sa Diyos diha. Inumdum ka ba? Yung balik na punta sa divine dynasty, nga mo ka na royal palace nimo, puloy anan sa tanang mga magtotoo, niya sa atong panguna-una. It is a mental attitude because the Christian life is a mental attitude life. Sabtag yun na pagayo. So, by the way, for a believer with doctrine, okay, alang kanimo magtotoo nga naay doktrina, naay pulong sa Diyos diya sa imong kalag, ang living and dying are just the same. Parihara na sila. For you, believer, as a believer yourself, as Philippians says, dying is gain. Profit, ganansya. Unsa ang gisulti Philippians 1:21? For me to live is Christ. To die is profit, ganansya. Gain. Okay? You see, ang paghadlok sa kamatayon, kini makaguba sa imong katakos sa pagkinabuhi. Fear of death always destroys capacity for life. Nagaguba. The believer who fears death is an indication nga kanang maong magtotoo is still in spiritual childhood. Napas pagka bata niya. Napas siya pagka spiritual childhood. Wapa siya kamot sa spiritual adulthood. It is only in spiritual adulthood stage. Paminaw. Diha lamang diha sa spiritual adulthood stage that a believer gets rid or suppresses the fear of death. Na. Sa mao lagi ng padayon tas pag-saturate our mind. Pagtuon sa pulo sa Diyos sa inadlaw nga paagi. Adlaw-adlaw paagi. Because fear is a big problem in life, right? And when fear rules our life, nga mao na mo muhari o mudominar sa itong kinabuhi perpetually, then we can never have capacity for life. Hindi ginatumangkon ang katakos sa pagkinabuhi. And capacity for life can only be achieved ato lamang kining makabot ingon nga mga magtotoo when we have attained the spiritual adulthood. Ayaw na nakalimti. Kinahanglan nga itong kabuton, abton ang spiritual adulthood sa atong pagsigig tuon sa pulong sa Diyos. Hala, sigig tubo. Gikan sa baby believer, ngadto sa adolescent believer, ngadto na spiritual maturity. Now, fear is the enemy of the protocol plan of God. Nga naman, tungod kay ang protocol plan of God is courage. You see? The protocol plan of God puno kini with courage, hope,
kaisog, paglaom, kalipay, mo na yung capacity for life, prosperity, blessings, etc. See? Kauswagan, mga panalangin, mao kana ang nasa sud sa protocol plan of God. Ang usa ka magtutuo nga naay pulong sa Dios diya siyang kalag can equate prosperity with adversity. Parihara na sila alang kaniya. Ang usa ka lig-on, a strong spiritual believer can stand alone. Magkabarog ra siya siyang kaugalingon, never dependent on other people but only on God's word. Dili gyud siya magsalig sa tawahanon nga mga unsa ubang mga tao, wa siya saligang tao. Nagasalig lang gyud siya sa pulong sa Dios nga nahimo ng bahin diha sa iyang kalag. Diha sa kahadlok, why security? In fear there is insecurity hinon. You see? But God's word says He gives us power, love, and kaligon, joy diha sa pulong sa Dios. Nanara na nimo. Naibaw naman ka sa unsay tinuod kini atong gipanghisgutan. It's a matter of choice pagyapon. Narana nimo. Mutuo ka ba niini? Mudawat ka ba niini? Mga kamaturan na itong hisgutan? O dili? Imuha ang pagpili. Dini lang una kita kutob sa atong hisgutan nini nga dawa o magapadayon kita. Ugma sa atong pagtuon nini Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Magampo ta. Ato karong iduko ang atong mga ulo ug piyongon ang atong mga mata. Ato karong ipahinungod kining pipila ka mga gutlo niya atong ania dinhi sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Kinsa wa pa kanila sa ilang kinabuhi si Ginoong Hesukristo. Ug nga sila wa pay paglaom. Wa pay kinabuhing dayon. No eternal life. Tingali wa ka pa makahimo niya ng labing bililhong desisyon sa tanang desisyon. The decision to believe in the Lord Jesus Christ as Lord and Savior. Si Ginoong Hesukristo midawat sa matag sala sa tanang tao dito sa iyang lawas. Samtang gilansang ug nagabitay siya dito sa krus. Iyang gidawat ang tanan ta mga sala. Lakip na mga sala nga ato pang pagabuhaton. 1 Pedro 2:24. The Lord Jesus Christ mo'y mipuli sa atong dapit. Siya gihukman sa Dios nga Amahan tungod kay napuno siya sa atong mga sala. Ang tinuod, kita ra ba untang ilansang sa cross tungod sa atong mga kasalanan. Pansiya si Kristo mo'y gihimo nga sala kinsa way labot sa sala tungod kanato. Aron lamang kita mamahimong pagkamatarong sa Dios diha kaniya. Ang imong pagtagan higala kang Kristo mao'y magadeterminar sa imong dayon nga kaugmaon, your eternal future. Apan ang imong kabubuton mo gianggan. Kung dawaton mo si Ginoong Hesukristo ingon nga imong Dios ug manluluwas nan ikaw hatagan sa Dios ug kinabuhing dayon ug maluwas ka. Apan kung imo siyang isalikway, you reject Him, ingon nga Dios ug manluluwas nan maimo ang dayon nga paghukom, eternal condemnation. Busa imuha ang pagpili karon. Gamita kanang imong kabubuton. Matud pa sa Juan 3:36, siya nga mutuo sa anak makabaton og kinabuhing dayon. Siya nga dili mutuo sa anak dili makabatog kinabuhing dayon. Hinunua ang kapungot sa Dios magapabilin diha kaniya. Busa tumuo ka kang Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Magampo ta. Ama na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong bililhong mga pulong
nga among nadungog og nakatunan nining adlaw. Amo karong nasabtag klaro tungod sa ministeryo sa Espiritu Santo nga kami maluwas di ay pinaagi lamang sa among pagtuo kang Ginoong Hesukristo, ingon nga among maluluwas. Nagapasalamat kami kanimo, Ginoo, niya ng kaluwasan nga imong gihatag kanamo pinagi sa imong bugtong anak ang way bayad nga gasa gikan kanimo. Kining tanan among giampo o gipasalamatan tungod lamang sa mahal nga ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.